Magluto ko og nukos na sigarilyo. Yan mga kagusok, ako butangan og atsal para may panglasa sa atong okay. Butangan og aos, atsal, bombay. Yan mga kagusok ko. Ato i-shake ang ato lamas. Shake nato para mahumot no. Karon mga kagusok, tapos naman ta sa mga lamas tagbutang no. Dire na sabta sa nukos na sigarilyo presko pagadud sama sa uyab. Yan mga kagusok, tapatuyo gayud na ako no kay para lami pagkaon unja. Oh, di ba? Mabilin ko sa kinilaw na ako mga kagusok ko. Mabilin ko sa kinilaw na ako no. Shout out sa mga viewers diya oh. Oh, mga tubudlan no. Ako may isang kaon, ako tabidlan ng nukos para kilaw. Oh, gamay ra man dunga na to. Kuha na to ng duwa. Okay. Yan mga kagusok. Pangman kagusok, ato i-shake mga kagusok ang nukos na sigarilyo, oh, di ba? Ato siguro tuon pagtarong kay para lami kanon sama sa uyab. Aroy! Yan mga kagusok, tapos naman tag-shake mga kaigsuonan. Ako mga viewers ang adobo na frisco pa sama sa uyab. Ako nang butang og magic sarap. Yan mga kagusok, ato nang butang ng magic sarap ang ako nukos, oh. Para may lasa ito nukos. Yan mga kagusok, sakto na. Nagluto na ako mga kagusok, pinamaya na pag-adobo mga kagusok para mapil na pang lami oh. Yan mga kaigsuonan. Oh, hindi ato yapok doon nga ito sarap gamay para lami. Okay. Para i-jar color mo brown mga kagusok, ata rana si jam no. Oh, di ba? Luto na mga kaigsuonan. Ready to eat na. Tubig ra siya sa gikan sa lawas. Sa nukos mga kagusok, kanina nukos presko pagod mga kagusok, giba gaila puti pa kumono gawas na dya color dya ata oh. Di mo na karaw-karawon mga kagusok para mo gawas na dya ata. Yun, thank you so much mga followers, mga viewers. Luto ng adobong nukos ni kagusok.